Grabe bagyo naman ni, unsa man ni? Grabe oy. Grabe sa kuyawan ng kuntiwan oy. Patay yun mo wire sir, tumbahan mo wire. Hoy, ayaw niya, gago na lupi daw. Ay, dri. Gaglupi niya, gago. Ayaw mo salam sa kulubinhan ba? Nakakig lupi pag gago. Grabe ang sarni. Guba na pala kung balay ba? Wala ka, guba yun o. Wow. Patay dyan. Wala na dalan. Ihop yung plangka, ihop yung plangka. Uy, uy. Mastig mga kwanta nyo. Wala, burnout man. Yaw, naunsa naman eh. Oh, di gubas kung balay o. Patay na. Uling yung pudex. Nadaan pa dyan ko ni kahuyag yun lagi. Di dyan lagi ni magdugay ni. Bali yun. Nagyan yung kusog ng hangin yun. Oh, grabe oh. Grabe oh. Grabe naman eh. Gubaha sa balay ng pulik eh. Di jo kagi jod. Ah, pwede ko rin kili daw. Berdiling ro kagi ko. Try lang skili na, try. Dri kilid. Jod, barado ka sada jod.